Nanawagan og tabang ang mga apektado sa dakong sunog nga nahitabo diha sa Katbalogan, Samar gahapon. Ug sa Iloilo City, anak gipatay ang iyang ginikanan ngano man kaha. Kana og uban pa sa report ni Ian Melesio gikan sa The Freeman Banat News. Abot 40 ka mga balay ang naugdaw sa sunog doon sa seawall sa Pier 2 sa Katbalogan, Samar kagahapon. Naabdan 2 ka oras ay hapan ni na paon. Wala nuoy nasakitan pero naugdaw tanang kabalayan nga hangtod karon wa pa may bawi kung unsay sinugdanan. Naka-hospital arrest una si alias Neil, 46 anyos ang anak nga nipatay sa iyang mga ginikanan nga sobra 80 anyos na ang mga edad sa Pasig, Iloilo adtong Hunyo 1. Nasayran nga naa di ay ni siya sakit sa pangisip pero wala dahil ni nakatumar sa iyang maintenance sa dihang nabuhat niya ang krimen. Base sa investigasyon, gidunggab sa suspek ang matiyan sa mga biktima sa walay igong hinungdan. Dali ranon siyang nadakpan o gidala sa tambalanan ang iyang mga ginikanan. Pero nakabsan nila sa ilang mga kinabuhi dito sa maong ospital. Ipadayon daw sa mga barangay official sa Talusan, Dumangas, Iloilo ang pagdisiplina sa 18 anyos na si alias Dave. Human ni siya nasakpang nangawat o nangka sa usa ka compound sa ilahang lugar. Upat ka nangka daw ang iyang gikawat na nagkandidad tanan og 500 pesos maong gidakop siya. Pero di pabuhian siya sa 76 anyos nga tagiya kay di na daw nimo pasaka og kaso. Kaso lang, bisan pa na gipasumunan gihapon siya sa ilahang barangay. Na-rescue sa DNR Region 12 ang usa ka critically endangered Philippine freshwater crocodile gikan sa usa ka creek sa barangay San Isidro sa Kidabawan, Cotabato. Diadto sa mga ahensya ang lugar human gi-report sa mga residente nga nakakita sila og buaya sa ilahang dapit. Naa karon sa pagatiman sa DNR ang maong buaya. Kapatid, para sa 1PH, Ian Melesio gikan sa The Freeman Banat News, Cebu.